Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Magampo kita. Grasya mo, nangamuyo kami, Ginoo. Ibukbo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madalaon ta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.